Pre, bulan diri mana padahal minum iro, pre. Makan sa anak, bay. Mana kata, pre. Run. Kita di kong toho din. Natangos pa itong aging adlaw. Hindi ko ila parang anloy kay suruyon ako ni akong pare kay dugay na ako kadto sa ilaha ba. Mustahon na ako ni akong ato. Grabe ka sakit yung pangos. Ay, Uy, pre. Sa masigap ko ni man imong tuhod, pre. natangos yung katong aging adlaw. Ah, pre. Ibanggang ko giro. Iro? Oh, pagbangga giro lipat ko. Ah, grabe ko na iro ana. O lagi isog kayo. Asa man ang iro ni mo ron? Ano to sa balay kung gi tulong Grabe mangga to. Grabe kahimtang ni mo no. Kasama kasalata. Dako gini na pangusa, pre ba? Sa tutuwa na pre gamay pre. Dako gyud, pre. Iawa ng iro nimo, pre no. Dako gini nang iro kay na. Tumba magag na banggaan ka sa among iro. Ah, sus, puskeng kayo. Awa na iro bro no. Nabangga niya. Yung sakay ko niya na ang kuto nabagno sa yuta. Tilan pa ate. Uya kahimtang ni mo ron, pre no. Pero lain pa ato, pre, baka kita kang nung manoy, pre. Ay wala rabaya. Uturo. Pura. Tinaagi lay nagpadung no. Bodong diri. Ay nang manay. Nangita si Tokyo semua. Ganyan rabaya na diri oh. Aw, nasuro yung mga pre sa may ato. Ay. Yung lagar ako go, pre, kay gusto ko makig istorya sa mga pare diri sa Migom ba. Aw, mas maayo hinon pre kay para magkaistoryahan ni gitag mayo tagsarap kita magkita pre. O kala, pre. Mas mayong malikod ka diri pero aron maglamin atong istorya, pre. Lagi pre kay Ano nalangan mga pre. Dali na kami nagulat nimo ba? Nalangan ko gamay pre kay gipaliguan pa nako pre. Ay imong anak, pre. Dili akong iro. Uy, Nya, kung magpaligo pre, naglungag pa ko kaya ako pagkaon. sa imong anak. Dili ako iro. Ay, Nya ko man ako pagkaon pre. Ako na pong gitimplaha gatas pre. ay imong anak, pre. Di akong iro lagi. Grabe. Ay, nya, di kay ko magdugay diri ron pre kay mo bahada ko ron pre madto ko Quiapo Nya, kay magpalit kog dugpod. ito kaon sa imong iro. Dili takaw sa kong anak pre. Nya, sa iro nimo, pre. Unsa naman ang iro, pre? Nganong special man kina iro, pre? Oh, special mi kina kong iro pre. Ah, Kay pre. mo nay naghatag na ko income pre kana kong iro pre. Nahaw ang iro may nagbuhi nako pre. Unsa may nagtrabaho imong iro, pre? Wala ko pre pero champion akong iro pre. Champion? Away? Unsa man ang akwa? Unsa nga matang sa pagka-champion na? Champion na sa sakuan pre. Ning WBC pre ba. Nay bako sa unitan na akong iro pre. Uy, yawa ko. Unsa may away anang unsa mang awayan na, pre? Nganong maka-income man imong iro? Kuan na siya pre. Alain po kayo nag kuan bugoy kabaw. Kanang titulo nga gigunitan sa kong iro pre. Kanang may bakos niya karon. Unsa man, pre? Kuan na siya pre. Kining tawag aning kuan pre ba bugnoy iro pre ba. Bugno sa iro, pre. Bugno sa iro pre. Kung sa man ko sabong ba, ano ba? Naalay bugno sa iro, pre. Na pre. Pero sa ato re brag wala kaya pero sa nasod lang nasod na pre. Oh, nagadayo mo lang nasa day, pre. Singapore pre, Singapore. Ah, yaman ta Singapore. Katong last niyang away pre sa Hong Kong meto pre. Unsa may nahitabo dito, pre? Nga. Ay, Unsa may pagkahitabo agad? kanang mga iro itupid sa padagko. Sus. Sa dagko pre. Ay pasakay dagko kay pre. Time pa, pre. Dagko kang iro dito, pre nya. Dagko. Unsa man day breed ana imong iro, pre? Oh, kuan na pre. Kana akong iro pre. Kanang sa nang iro kana bitaw gidada bitaw sa Ranger pre nga manimot og bomba pre. Ay, kuan Oh, ang katunga na pre, katunga. Wala, pre, lucky 9. Oh, katunga. Oh, half lang siya. Alaki 9 hay putong laki 7. Alay po. Kanang iro sa kanila lagi. Lucky 9. Oh, kasi kamo na siya kanang katunga lang siya, katunga Ah, nga half bread. lang. Oh, nya ang isang katunga po niya nga bread pre sa irong buang. Irong buang. Oh, mo na nga. Half lucky 9 ug half irong Oh, buong. half irong buang. Kapower. Kapower og breeding. Atang do tag bread. Sige nang nindot ta kay. Maayo kay moaway na, pre. Maayo kay mo away pre. Sus, Unya. makakita mo sa away pakyaw, labaw pa akong hero pre. Nah, basta hero ka. Sa ato pa, dako kay income pay-per-view na. Dako. Pre, mo na nga Unya, pre, unsa may konspirada siyang away dito, pre? Hindi yung trabaho, pre. piling kalaban pre. Mangkag tagas king kalaban. Unya, pre. Ang akong hero pre taga tuhod ba. Grabe. Champion lagi, brad.
Ikatulo na niya karon nga depensa siyang bakos pre. Wala ko pindi pre. Grabe. Unya pre, unsa may kalidad anay mo ang iro pre? Maayo jud siya maaway pre. Unsa may estilo sa iyang estilo sa pag-away pre? Masid pre. Ang dako man kay ang kontra pre. Unya pre. Bugno dako. Di man naigo pre. Maayo Maayo kay pre. ko nga ang akong iro na naman siya nagtuyok naman sila alam pre. Pastilan. Tuyok naman. Unya pre. Pindi naluya ang dagko Luya. naluya. O gitik-gitik ko na sa akong iro. Ito na naman sa ubos. Iro gyud sa imong iro pre no? Nya plano na ko ron pre nga murag wala na magimusok ko na ko iro. Unya pre. Dito na pud misunod bulan sa Las Vegas. Unya pre. Oh nya kuan mura og usa ka og timbang akong iro pre. Mo kanu flying division. Sa kaglaing division. Wala na pre ko. Away Wala na musokol pre. Ano nimo? mura pud nagsi kwadro alas niya na imong ano power kayo. Kung nataw pa na pre, ayos pa na si Kwadro alas peso plan na. Sus. Yawa gyud na imong Kwadro iro alas na. pre. Iya gana akong iro pre mo nang pinangga gana ko na akong iro pre. Mao di ay. 5 minutes later. Burag dili yung kalabaw tingali imong iro sa kuwang iro pre. Oy, manam din imong iro pre. Mas kuya imong iro pre. Kuya akong iro. Ano man pre? Akong iro, siyempre wala jud ko wala mo kasuway anang mudayog laing nasod. Ano ang iro pre? Inter barangay ra gyud siya pre. Intiro mabini. Ano Mao barangay ni champion dire. Asa po dala pre, mo gyapon sa ko iro pre. Unsam tay mabugno sa iro pre no. Kanang ako pre, kana akong iro laban ana pre. Tari sa iro pre. Tari sa iro. Wala mong kadungog no. Wala mong kabalo. Kanang ako ang iro pre. Mao na gikahadlokan dire sa Intiro Mabini. Mao na pinakaisog dire. Ya man. Karon ko kadto ko na pre ba nga isog di kanay imong iro pre. Isog kayo na pre. Dali man kag sa tari ida sa kuan pre, barangay. Akong iro giprotestaan pre. Das barangay. Protestaan. Kay nakita nila pre nga ako ang iro pre. Kuyo kay record pre. Ito may record si iro mo pre. Alangan pre nakabantay sila pre nga sa away dire sa kuan, dire sa Pindasan, sa Tagnanan, dire sa Mako. Ang kalaban sa akong iro pre. Kung dili mga pikas ang lawas, mga putol ang tiil. Ingatan na kuyaw ako ang iro pre. Mga pikas man. Masa man ang pagkaitabog ko pre nga mga pikas man gid. Bugno ra man na. Alangan akong iro pre, dunay espesyal nga abilidad pre. Nga abilidad. Abilidad pre. Ano na pre? Laliban kag akong iro pre. Kaantigo mo gunit og lagaraw. Panigbasa ng kontra pre. Ingan naka-power akong iro. Unsa pang vitamin sa imong gipainom man na pre nga ngano man ningon ana man imong iro pre. Nga sid pre. Kana ako ang iro pre. Wala vitamins na pre, wala tambal-tambal, mga inject. Ngano man gid na imong iro pre nga ingon ana man nakaisog pre nga ako adi man ingon ana pod. Abi mo sa inood pre. Kana akong iro pre, dili gid ingon na kanang isog ko kayo pre. Kanang sa wala pa ang away pre, pete tinguya akong iro. Suso, pwede ra si paunang lapdan pre, suksok ra akong iro. Pero panahon sa away pre. Abi ni pre. Yun ako sikreto pre. Unsa pre Anong mo isog siya pre? Vitamin sa na pre may lang imo kulutian pre katong ang iro para musamo to agresibo pre. Dami lagi na vitamins pre. Kana akong iro pre. Vitamins pod. Panahon sa away pre, akong sikreto pre. Paimnon ako kong iro pre. Unsa pre painom nimo pre? Isa ka botilyang tanduay pre. Wala way painom sa akong iro pre. Mana pag abot na dito sa kuan, sulod na sa ring. Akong iro pre, hubog. Hubog akong iro pre. Oh, Isog kayo. tungod sa kahubog sa akong iro pre, magmaoy sulod sa ring. Mo to man kag basay pre. O mo manigbas bisan kinsa. Mao na nga. Apil ang referee pre. Dagan. Wala ka power ako ang iro pre. Grabe ka pala sa imong iro pre. Manibas naman pre. Labaw sa tao. Matay pre. Di na basta-basta yung mga iro pre no? Oo, pre kasi pre. Mga fighter ang mga iro pre. Tayo ba pre? Nana po doon ng diri pre ay. Asa man pre? Ay si kuan na pre. Si Anel pre. Oh si Anil pare. Ay pare Anil. Oh si Anel ni. Atong hulatog mo abot na dire. Asar mo itong iro na ko eh. Gangos naman kog. Pangitas ang iro na ko eh. Asar ka itong iro ato. Uy pre, isa may gipangita nimo nga nang naghangos man ka. Oy, nani mo da pre? Ali pre, ipon dir sa mong tapok pre kay mura magikan ka nalibang pre, gahangos man ka. Kita ko sa iro pre. Iro, Okay, delikado mo kay tugod kay. naman. Ano sa imong iro day? Daghang ka itong napatay, napulo ka mo gipatay ato. Uy, ay mo iro pre. Mo to
Ini retire ato ang iro pre mas sa bugno pre mo pre. Wapo ikuan mo pre. Mo kay tong Puli. pangita gani hangos sa ambot asa katong iro ato. Ay dagan pre ang iro mo pre. Kano kato? Tay pa pre ngano? Ano nakapatay man nagnapulo pre? Unsa may nag-iro? Tay parang balikor sa gugurin niyo. Balik ko pre. Kung tamo ra nga galing ko ito mo to pre. Tay pa pre ngano? Nakaingon magag-isog kay na imong iro nya napulo nakatawo gipatay ana. Buang mo tong iro ko pre. Buang. Sus. Wag ang pangita to delikado ko to makapak sa mga tao ba. Ano dia nang iro ana? Di ba pwede pandula pre? Ano to pwede? Buang man to. Ano to itarong pangisip to? Ano gipangita mo to pre? Ngay buang mo dito pre. Ako ang gipangita gani kay delikado lagi makapak lagi sa mga tao lagi kasi maduwagan na po ng tao ba nga yung napakan ba? Saan may iro nga nagpadulong nga re pre? O mo na pre! Mo na ang iro pre! Mo na ang gipangita pre! Patay pre mo na pre. Pre, mula diri mo na padulong imong iro pre. Papakan sa anak bay. Managad na pre!